Aniya na ang mga dagkong balita karong adlawa sa One Mindanao. Gibarugan sa otoridad nga daghang kalapasan ang gironda nga steel mill plant sa Misamis Oriental. Bisan og gidisbis na sa National Prosecution Service ang kaso sa 69 ka Chinese ug usa ka Pinay. Upat patay, upat samdan human gipamusil sa Kadayangan SGA Barm. Kalambigitan sa droga, posibleng hinungdan sumala sa PNP. Mga basura nagtapon og na sa kilid sa pipila ka dalan sa Davao City human wala makolekta sa mga garbage truck sa Senro. Hapsay og malampusong balik eskwela sa Davao Region. Gisiguro sa nagkadayang ahensya sa gobyerno. Og 17 anyos nga babae dakpan sa Iligan City human gibugaw online ang iyang 14 anyos nga igsuong babae.